Hello mga kaidol, lahi na po nga video, pakishare nga video mga kaidol, bisaya na po siya. So di lang ta maglangay kay medyo nagmaoy na akong baby. Pasaya na pa. Nag-ilugay kami sa audition, amateur hour singing competition. Contestant wala gyo'y pilion, kay bisan ug giyabag pakantahon. Amateur hour among apilan, ika-32 akong nga contestant. Babay lalaki, bata o pigulang, ilang ipaapil basta mo kanta lang. Usa, duha, tulo, upat, lima, pulong, pito, walo, pulos na pagtingan. Ang ilang kanta pulos ng sinugdanan, wa masayod kung saon nila paghuman. Ihay batanon, iprak